What's up mga kamata? Ang nalabot na lang sa ato ang pag joke no. So nala ko karon din sa din sa banyo na mo nya manang mo ang ihianan no. Ug mao ni ang among hilamusanan lababo na siya ug na din ha ang tawag na mo nga CR no. Ug mao ni siya ang maportahan no. Mao ni siya ang portahan. Indot kay niya mo ang kuan diri mga kamata. Indot kay niya ang mo ang CR diri kay dili ka bation og bidli no, di pare sa uban CR bitaw nga wala pa ka kasulod kisukaon na ka. So okay kayo mga kamata kay nilutaw ako pagka medyo kagwapuhan karon kay tungod sa kadugay sa panahon nga nangandoy nga unta ang hinaot nga kando sa pagha mo gwapo ayon sa lunay pero wala gyud nga abot ang kagagwapuhan pero salamat sa Ginoo kay dunay ni abot nga pinakagamay ra gyud nga point nga mitisoy gamay no. Ug wala po'y kalainan sa uban no, wala lay sukuay kay kini akong ipos niya nakabintaha lang no. Mas nindot mga kamata kung diha ka sa atubangan sa Ginoo kay nganuman palangga ka sa tanang tao nga alagad usab sa Ginoo o usab ikaw nga alagad sa Ginoo na mahimo ka nga magsasangyaw magwawalis tibuok kalibutan ug no labi na mahimo kang magsasangyaw sa tibuok kalibutan daghan kaayo og tawo nga makaila nimo no. Daghan kay tawo nga makaila nimo ug ini mailado tanan ka sa mga tawo ug mailahan ka no ug mahatagan kanila og maayong respeto no, dili pareha sa kining diha ka sa pangkalibutan ng mga butang tinuod nga daghay tawo nga makaila nimo pero diri ra sa sulod niini nga kalibutan no. Pero igsoon kung diha ka sa atubangan sa Ginoo nga malimpyuhan ang imong nga pagkatao o mobalik ka dira sa ilan sa Ginoo nga mahimo ka nga perfect man ug ang imong pagkatao dili na pangkalibutan kundili ihan na sa Ginoo no. Kay tungod ang Ginoo makaigsuonan ang mugiya kanimo sa tinuod nga dalan no. Daghan ang nagaingon nga nganong daghan man ang nanimba sa adlaw nga Domingo kay tungod daw lagi mauguro daw na ang tinuod kay tungod daghan ang nanimba niya ng adlaw no. Samantala sa Adventist Church nga nganong gamay raman ang nanimba og usa ka sikta ang Seventh-day Adventist no. Nagasamantala daw sa ilaha nga daghan daw ang sige natawag ani ilang sikta no. Pero igsuon ko sultihan ko ikaw sa matuod kay tungod diha sa Mateo City by City 13 hangtod sa 14 nga nag-ingon din nga sigpit ang dalan paingon sa langit ug sa City 21 Mateo City 21 nga dili ang tanan magtawag kanako Ginoo nga makasulod sa gingharian sa langit nga apan kadto lang makasulod ang nagatuman sa kabubuton sa akong Amahan. Isi mga kaigsuonan ang kamatuoran niya na dili ang tanan nga makasulod no. Tinuod daghan ang nagtawag sulod sa adlaw nga Domingo pero dili makasulod kay nga naman ang punto niya na ang makasulod lamang ang nagatuman sa kabubuton sa akong Amahan. Kinsang nagatuman sa mga sugo sa Ginoo, Seventh-day Adventist Church ang nagatuman sa sugo sa Ginoo ug walay usa ni ana nga mga sugo ang gilaptawan, walay usa ka sugo ni ana nga giwaling gipamakak. Igsuon tatao klaro kayo sa ubang mga sekta daghan ng mga bersikulo nga gilaktawan ug mga pagwaling mga bakak. Mga igsuon sayop ug baka kaayo nga mapagtulunan kay sa una ako usa ko ka religion ako Sunday keeper pod ko religion ako ayun ang say tawagan ni kining
General Baptist Church. No, mao na akong religion kaniadto. Pero sa kamatuoran mahigsuonan nga akong nakita ang kamatuoran din sa balaang nga kasulatan nga dili di ay sa ingon nga ang akong pagpangita sa kamatuoran diha nako makaplagan sa pagpamati lang sa mensahe sa Ginoo, no? Kay wala di ko nasayod mga igsuonan nga sa akong pagpamati baka di ito ako ang nadunggan sa diha mga igsuonan nga nabalhin ko sa pagka 70 Adventist Church. Dito na ako nadunggan ug nabasahan mismo sa balaang kasulatan nga ang mamati kanako ug ang mutuman sa ako mga sugo mamahimo kong anak ug sila wala na makaagaw kanako, no? Kay tungod mahigsuonan ang kamatuoran nga mao si Jesus Christ sa Juan 14:6 siyang dalan ug kamatuoran mao kamatuonan nga ang anang niadtong nitanaw nako, no? Ug salamat sa inyong pagtanaw, pag-share sa pag-comment kung sa inyong pangutana. Ug maayong adlaw sa tibuok kalibutan kay mao kini ang ato ang semi-program karon nga kahaponon, no? Ug tinuod nga niya sa atong CR walay tao diri bisag usa ako ra lang nagway-tiyawit diri, no? Sa kamatuoran diha ato makaplagan sa balaang nga kasulatan. Okay, bueno, aduna ko ipaabot kaninyo nga manindot nga mensahe, no? Kining nagaingon nga mas maayo pa nga maimperno ko kaysa malahilangit ko, o mas maayo pa nga mahilangit ka kaysa maimperno ko. So ang punto niya na mga kaigsuonan, kung gusto ka nga maimperno buhata tanan, no? Unya karon maigsuonan maimperno ka tungod lang sa imong pagkaluoran, no? Tungod lang sa imong pagkaluoran. So mahay ka sa imong pagkatao, mahay ka sa imong kagalingon nga naimperno ka tungod lang sa imong pagkaluoran. Kinahanglan nga buhaton nimo tanan kay tinuod mahigsuonan katong nga imperno ang mga tao, ilahan ang gibuhat tanan nga mga butang na makalingaw nila. Mao nga na imperno sila. No, wala sila na imperno magsunan nga tungod lang sa pagkaluoran. No, mao gani na magsunan kung akong itambag nimo kung uyon ka ani, kung gusto ka ng imperno, buhata ang tanan nga maimperno ka. Kay lisod kaayo maimperno ka nga tungod lang sa imong pagkaluoran. Okay, doon na pud ko ipaabot ninyo kung gusto pud ka mahilangit, no? Buhata ang tanan nga imong biyaan ang tanan nga mga butang nga mga pangkalibutanon. Biyaan nimo ang tanan, no? Kasagaran ka na sa atong kalibutan, adunay daghang mga sugal. Adunay daghang mga magsusugal, mga magwawali ng mga piki, mga luto, lasto daghan kayo, no? Adunay na mangingilat, no? Mangingilat daghan, adunay mga nagsimbag mga Diyos, adunay mga palahubog, mga kawatan, daghan. Pero magisunan kung ato paklim sa balang kasulatan nga ang tanan baya ang mga ingana, ang mga butang sila usahon sa pagsunog sa Ginoo ngadto sa linaw nga kalayo, labi na nitong hingaon kaayo og baboy, no? Wala magsunan, walay kaluwasan maangkon kun dili sila mahihagom sa inferno, no? Mao gani na magsunan kung gusto ka ma-inferno buhata ang tanan kay sa Isaiah 66 15, 16, 17 nga ningon din ang tanan nga naglunggo sa liog sa mga iro ug nagkaon nga ilaga, mga baboy nga nagtago-tago sa ilang pagkaon nga no? Usahon sa pag ibanlod dito sa inferno, no? Mao kana magsunan ang tataw ug klaro kaayo sa atong pag-sanctify karon nga kaadlawan, no? Nga kana ti ay kani, no, ganina ni isutaw ganina og mga joke, pero kini ang joke magsunan nga dunay tinuod, no? Dili ang tanang joke nga mga joke lamang kay kana walay klaro nga mga istorya. Apan ang joke nga dunay tinuod mao kini adunay unod, adunay bukog ug kini mahibawon sa tanan nga kini mahinungdanon sa pagtuman kung imong tumanon. Kung dili
dili, no? Walay hinungdan. Kinahanglan igsoon na aduna tay pagtuman sa kasuguan kabalauran sa Ginoo. Sumala sa Exodo 20 bersikulo 8, mahinumdumon mo ang adlawng ipapahulay aron nga ug balaan na kini no adunay hinumdum no ang adlawng pahulay. Nasalamat kaayo mahigsunan sa ato ang pagtingkay karon sa ato ang memory sa mga bersikulo no ug daghang salamat kayo ug bye sa nagtan-aw ug lagad bless ang Dios magapanalangin kaninyong tanan ug kanatong tanan. Salamat, God bless all. Bye.